DXDC Radyoman Report. Gipasabot sa usa ka magtutudlo nga nagpabiling voluntaryo ang Brigada Eskwela. Ang usa ka nationwide school maintenance program din karong 2023 kini naka-schedule karong Agosto 14 hangtod 19. Sa interview sa DXDC RMN Davao kang Rinaldo Pardillo, magtutudlo sa Santa Ana National High School dinhi sa Davao City, iyang gisulti nga gawas nga voluntaryo wala na usab gipaagi sa kompetisyon ang Brigada Eskwela dili sama kaniadto. Apan giawha gihapon ang maginikanan, partners ug mga stakeholder sa pag-volunteer sa pagpanghinlo sa sulod o gawas sa eskwelahan isip pagpangandam sa pag-abri sa klase sa Agosto 29, 2023. Murag na apil advantage sa kay maningkamot manggumig ka ng magsuli niya bawal ang solicitation sa public school or even mga public entities nga ana gani niya. About the kasi ang teacher mahadto po maulaw po ba nga bottom line mo sa kitawat og ranking. Ang Brigada Eskwela karong tuiga nagdala sa temang bayanihan para sa matatag na paaralan. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Radyoman Kirby Manzon, Tatak, RMN. RMN News. Diretso Balitang Metro Davao.